insulted ako sa mga sweet words, baby. Sweet words? Sa yun? Chocolate, caramel, ice cream, sweet cone, hold the door, fruit salad, ice cream, like and just sit here for a while. Rocky Road, dakan ka, baby. Pangpupa man ka imagination, eh? In my life. Vitamin E jud ko. Pero sukad nag-Astax 9 ko, feeling na ko, nininuto akong skin og aura. Gamot tay vitamins ko sa una. But with Astax 9, lagsik ko og daghan kong mabuhat in a day. Energy booster yun ako ang Astax 9. Productive ko sa ko ang work, business, and sports. With proper diet and exercise, Astax 9 helps give the vitality and beauty you need. Para good vibes. IPI, your wellness, our passion. Mahalagang paalala, ang Astax 9 ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri na sakit. Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Tuluhan sa mga balita sa Serie 47. Vice Governor-elect Davide makigtagbo sa mga bagong sakop sa Hunta Provincial alang sa posibleng pag-usab silang house rules. Silent ang atong local government code niya mag-add sila dihag mga procedure nga dili lang siya contrary to law. Diba ka mga ihawan sa nakbayan sa Sugbo, pasiradan! Ep-NO yun sa drug testing sa mga tinunan sa high school. Ato lang ba nga kana ganing ang rights sa mga bata kanang kuanong gyapon kana bang dili unta ma kuan ganin o violated ang rights sa bata niya. Aro 7 niyang kuna suliran sa illegal nga druga sa Central Visayas nagtarayon. Tapos ang katinga lang na mo wala na siya kanang bulto-bulto kanang ready for dispatch na. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan. Mayong hapon, live gikan sa Cebu Catholic Television Network ug dungan nga bati sa DYHP, RMN Cebu niining mga orasa. Kini ang tulumanon sa mga naunang kasayuran nga angay nato basayran. Ako si Rufil Banyo. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinyon. Ako si Divine Marshall Flores. Kini ang Sayre 47. Vice-Governor-elect Hilario Davide makigtagbo sa tanang re-elected o bagong board members karong Hunyo 10. Moito kiyon sa panagtigom ang posibleng pag-usab sa ilang house rules sa Junta Provincial. Ang kasayuran ihatod ni Asra Lugarta Heverola. Secretary Pulka Acevedo nga mismo si Vice Governor-elect Hilario Davide III mo'y nag-request nga pakikitaan ang mga bago o mga members karong Hunyo 10 sa hapon. Mato ni Acevedo nga himo
Atigom ang posibleng pag-amendar sa House Rules. Alang niya, maayo nga matuki usab kini daan aron nga inigpahigayo na sa una nilang sesyon karong Hulyo 1, maprubahan na nila og naa na sila'y tamdan nga IRP. Sa pagpanday sa IRP o House Rules, kitumbok niya si Vedo nga kinahanglang di kini musupak sa mga lagda sa konstitusyon, sa local government code ug sa mga Supreme Court decision. May lagda hinuon sa House Rules nga di mahimong usbon, sama na lang sa pagpahigayon gyud og sesyon kausa sa usa ka semana. Bisan pa og silent ang atong local government code, niya mag-add sila dihag mga procedure nga dili lang siya contrary to law, dili siya immoral, dili siya against public policy, good customs, bla bla bla, pwede ra sad sila makabutang. Kung dunay bahin sa House Rules nga gibase sa usa ka ordinansa sama sa mga standing committee, gitumbok na si Vedo nga di kini mahimong hilabdan karon sa mga board member. Aron mausab, magkinahanglan kini og amendatory ordinance. Kung makabuelo na ang 15th SP, gipalig na si Vedo nga mahimo ra usab nilang usbon ang IRP sa tunga-tunga silang termino, apan moagi pa kini og proseso. It's a different process na under the House Rules. They're going to write the Committee on Laws, and then it should be approved by 2/3 of all members. May procedure kung within the term na sila mag-amend. Pero karon unta, it's the best time because they can revise it, reformulate, pwede gyud sa kay bag-o man. Astria Lugarta Heverola, CCTN News. Dulaan sa 25,000 ang gideklarar nga nagasto ni First District Provincial Board Member Yolanda Daan sa kampanya sa nilabayng eleksyon. Kini base sa gisumiter sa nga Statement of Contribution and Expenditures Consorci sa buhatan sa Cebu Provincial COMELEC. Si Daan nga sakop sa partido NP Alayon ni padayag nga gikan sa iyang kaugalingong bulsa ang iyang nagasto sa kampanya. Wa siya makadawat og tampo gikan sa ilang grupo ug ubang tao. Ang mga nagasto ni Daan sa kampanya naglakip sa kapin sa 14,000 pesos nga travel expenses, kapin sa 26,000 nga bayad sa mga nitabang sa iyang kampanya ug kapin 54,000 sa iyang campaign materials. Si Daan mao pay ikaduha nga nakaduso og sosi sa COMELEC sa tanang mga kandidato sa provincial level sa miaging eleksyon. Samtang dugang balita, si Bukal Yolanda Daan sa unang distrito sa Lalawigan sa Sugbo mooy nigawas nga number 1 sa ranking sa tanang mga nakadaog sa mga sakop sa Hunta Provincial. Kini sa nilabay nga eleksyon nato Mayo 13, ang labing taas nga percentage votes mooy gibasihan sa Commission on Elections kon COMELEC sa pagtino sa ranking. Ang kasayuran nito ni Astra Lugarta Heverola. Gipadana sa Cebu Provincial COMELEC ngadto sa buhatan sa sangguni ang Panlalawigan Secretary ang opisyal nga ranking sa mga nakadaog nga board members sa May 13, 2019 elections. Naguna sa ranking si Bukal Yolanda Daan sa unang distrito nga dunay 46.96 vote percentage. Nihipo siya og 202,810 ka mga boto sa first district nga dunay 431,872 ka mga rehistradong botante. Matud sa election assistant nga si Ronnie Amistoso, aron makuha ang vote percentage nga magibasihan sa ranking, gigamit nila ang formula nga votes garnered per district divided by total number of registered voters. Total votes garnered per district divided by total number of registered voters per district. Muna ilang percentage computation. Percentage mo number one. Tungkol sa pag-angko ni Daan sa number 1 ranking, siya ang mamahimo nga presiding officer pro tempore sa Hunta Provincial. Ang presiding officer pro tempore mo'y muhulip sa vice gobernador isip presiding officer sa sesyon sa higayon nga di kini makatambong. Siya sab ang mamahimong acting vice governor kan mag-leave o mo-absent sa taas nga panahon ang vice gobernador. Kung mamatay usab ang vice gobernador, hayan nga siya ang muhulip sa maong posisyon. Mapasalamaton si Daan sa maong kalambuan o matod niya. Nagbunga ragyod ang iyang subsob nga pagpangampanya o pagpadangat o serbisyo sa nagkadayang dapit sa iyang distrito. Matod niya, daghan ang nagduda sa iyang kapasidad isip board member. Apan gipaniguro niya nga padayong magkat-on ilabi na kay nadugangan karon ang iyang mga responsibilidad. Daghan jud kayong mga bakti ba, pero di man ato ningon nga di na may pabutuhan, ako committee on silence, so akong kuan sa pulong-pulong na ko nga di ko buang nga magpareli ko wa ko na
nahimo sa kapitulo. Magsunod kang daan sa ranking, mao si Bukal Tata Salvador sa ikaduhang distrito nga dunay 43.46 vote percentage. O ikatulo usab si Bukal Jerome Librando sa 7th district nga dunay 43.34 vote percentage. Astra Lugarta Heverola, CCTN News. Ipadayon gihapon sa Association of Barangay Councils kon ABC ang mga programa o proyekto nga ilang naplano alang karong tuiga. Kinibisan pa man kung duna na'y bagong mayor karong Hunyo 30. Ang kasayuran ihatod ni Decime Padilla. Kini mo ay gibutyag ni ABC President ug kasambagan Barangay Captain Franklin Ong. Ipadayon nila ang mga programa o proyekto nga ilahan ng naplano alang ning tuiga. Nang hinaot sab kini nga makakuha sila og suporta sa umaabot nga bagong administrasyon kay sigo ni Ong, sila sa ABC nagserbisyo sa tanang association sa barangay council. We have seen before that we have distributed kofta chairs after the Pasko sa Sugbo, and I think most of them can speak for themselves that the ABC is always being open and neutral. So everybody got their share. Gawas sa mga unang nahatag sa ABC sa 80 ka barangay sa Cebu City, mga apod-apod sab sila og tents, motorcycle, portable sound system o computer set sa kabarangayan. Posible mahatag ang maong makahimanan sa mga barangay sa buwan sa Hulyo. Hinoon, wala pa'y procurement nga nahitabo sanglit. Naghuwat pa sila nga mahuman ang election ban. Midugang si Konsehal Ong, sila sa ABC daghan pag iandang proyekto nga makahatag og kaayuhan sa mga barangay sa Dakbayan sa Sugbo. We have a lot of the projects. We have even the as one, you know, we already increased the hospitalization financial assistance to the barangays. And then napatay mga lain nga programa. Sorry. We have the for the disaster assistance. Ayan, so we have a lot. Konsehal Ong, kaalyado sa Bando Usman niya Pundo Kauswagan kung BOPK. Diin ang leader, mao si outgoing Mayor Tomas Usmania. Desme Padilla, CCTN News. Samtang wa pa gani makalingkod ang bagong administrasyon ni Mayor-elect Edgardo Labilla, ito na ang problema sa ilang grupo. Kinitungod sa pagtinubagay sa social media, tali nila ni Councilor-elect Ninia Mabatid o outgoing Councilor Pastor Alcover Jr. sa iyang post sa Facebook. Si Alcover nga napildi sa naging eleksyon ni Pasangil nga gijank siya sa baluarte ni Mabatid sa Barangay Mabulo nga siya mao'y Barangay Kapitan. Apan si Mabatid ni Awhag ni Alcover nga ihunong na ni ang Pasangil bato kaniya kay wa kini kamatuuran ug angay nandawato ni Alcover ang iyang kapildihan. Sa iyang bahin, si Vice Mayor-elect Michael Rama miingon nga ilang sulbaron sa partido ang panagbangi sa ilang duha ka mga kauban. Pagpamalit og botos ni atong milabayng eleksyon, lisod sulbaron matod sa COMELEC ug sa kapulisan sa Central Visayas. Kini tungod sa kakuwang sa ebidensya nga ilang nakita. Kini ang resulta sa gimong midterm election critic session sa Police Regional Office 7. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Giuraglay sa Commissioner ng Eleksyon nga Hapsay ug Tunhay ang milabayng international and local election niadtong Mayo 13, din miabot sa 81% ang mibutar sa tibuok rehiyon 7. Mato ni Acting Comelec Regional Director Attorney Veronica Pitalcurin nga kung aduna may mga kakulian nga nagtubo ato sa pinili ay ginagmaylamang kini nga dali ra usab nga natubang sa ilang buhatan. Ang Central Visayas nabutang sa ikatulong nga dapit lukot nasod nga dunay taas nga voting turnout nga una na nga gituoan sa COMELEC nga mahitabo. Sabang COMELEC sa gihatag nga siguridad sa kapulisan ug mga sundalo panahon sa eleksyon tungod kay adunay daghang mga pulis ang ipakatap sa nakadiyang mga polling centers. Mato ni General Sinas nga Sekretary Bukan, ang PR7 mao'y usa sa labing maayo nga performance rekord nasod di nabutang sila sa ikapat nga repeat. Satisfaction kami. So we are very proud of the leadership of the PR7.
himakak ni Vital Curin ang pamahayag sa usa ka na parot nga kandidato sa sudan sa Sugbo nga ang pagkunhod sa 6% sa mga miboto nato nakalabang eleksyon tungod kini sa gihimong harassment sa kapulisan sa mga mukirang barangay matud sa acting RB sa COMELEC nga daghan ang hinungdan niini sama pananglitan sa pagbalhin sa usa ka botante sa laing dapit o wala lang gyud ganahi mabutar ang usa ka residente. Sabi ni Brigadier General Dimol Sinas nga ang usa sa problema sa pinilihan mo ang vote buying tungod kay lisod kini nila nga mapungan adto na tuod sila gipangsikop apan gipabuhian dor sab sa korte tungod kay wala nila mamatun-i nga kini na malitog boto nga usa silang sulbaron sa mosunod nga eleksyon. Pinilihan itong Mayo 13 katong tarang nasikop sa PNP nga gipasanginlan nga nag-vote buying ang ipabuhian tungod sa kakuwang og ebidensya kanila. Arnold Bustamante, CCTV News. Musunod, lima ka mga ihawan sa rekbe sa Sugbo, pasiradaan samtang DepEd uyon sa drug testing sa mga tinunan sa high school at tangi sa itong pagbalik sa Siri 47. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong magamit ungkoy sakit akong tuhod, i-blackout nako. Akong mga lutaha no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mukaon, nindot na ang resulta kay karon mo agay ta sa rampa diha no, mag-blackout ra jud ko. Mga batan-on nga mauahin akong blackout kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. Suway mo gamit sa koy kay nindot ka ang resulta. Dagang kay salamat sa koy herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy herbal capsule. Sa una, vitamin E jud ko, pero sukad nag-Astax 9 ko, feeling na ko nininot akong skin og aura. Gamutay vitamins ko sa una, but with Astax 9, lagsik ko og daghan kong mabuhat in a day. Energy booster yun ako ang Astax 9. Productive ko sa akong work, business, and sports. With proper diet and exercise, Astax 9 helps give the vitality and beauty you need. Para good vibes. IPI, your wellness, our passion. Mahalagang paalala, ang Astax 9 ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri na sakit. Talog Herbal Capsule Food Supplement. Maayo gayud, pang proteksyon. Isa ka kapsula lang kada adlaw. Adunay sangkap na saluyot, nga pang anti-cancer, malunggay, gutukola, banaba, sambong, ginseng, makapabaskog sa itong lawas o sa itong body organs, o immune system o antioxidant pa. Talan Herbal Hapuasius Oil, maayong panghapla sa mga buntis. Adunay sangkap na 25% tuba-tuba. Kinira ang herbal oil nga adunay sangkap na Talan Herbal 3, nga adunay scientific name nga Bredelia plant. Makita lamang din sa Clarin Misamis Occidental. Epektibo jud ni nga haplas. Talan Herbal Hapuasius Oil. Antifungal, adunay mga sangkap ng mga herbal sama sa madre kakao, asunting, uguban pa. Epektibo alas mga ringworm, kunbun-e, nuka-nuka, hadhan, athlete's foot, bugas-bugas, kurikong, uguban pang sakit sa panit. Sakit sa panik, pagliksi. Ang produkto sa Talan, garantisado, epektibo. To see is to believe. Approved sa FDA, kung Food and Drug Administration, o sa ASC, kung ADS Standards Council. Ano nga ang epektibo nga mga produkto nga makatabas sa panglawas? Prima Z and the 8-in-1 Coffee, ginama gikan sa ampalaya, malunggay, turmeric, tongkat ali o ginseng extract. New Prima Z Herbal Supplement, ginama gikan sa citrus seeds, spill powder, malunggay, turmeric, ampalaya o capsicum. Makaayo kini sa arthritis, insomnia, hypertension, diabetes, high cholesterol, kidney problem, Alzheimer, Parkinson's, impotence, dengue, UTI o uban pang mga minor common illnesses. Prima Z and Herbal Liniment Oil and Prima Z and Herbal Rub, antibacterial, antifungal, antiviral and hemostatic. Mayo usab sa sore throat, stuffy nose, back pain ug uban pang mga sakit-sakit sa panit. Ayaw kalinti ang inyong katambayayong alang sa maayong panglawas. Prima Z and Herbal Corporation. Ako si Gumersindo Alforque Rivera. Ako asawa ni Atikas Fernando. Nadto una, sakit ang kalawasan. Ako mangibintin ang koy, nawa na tanan. Nakaayos ang mong balatian. Barato na, itintibo pa.
Koy Herbal Capsule. Marcelo Briones Fernan. Natao sa siyudad sa Subo niyatong October 24, 1927. Sa iyong pagkabataon, nailhang aktibong youth leader o scholar. Nikuha o kursong abogasiya o nagraduar isip usa sa top 10 sa UP College of Law. Nakahuman sa iyong Master of Law sa Harvard University sa Amerika, kanhi Dean sa University of San Jose Recoletos College of Law, Chairman sa San Carlos University Board of Trustees, Secretary General sa Academy of American and International Law Alumni ug Integrated Bar of the Philippines, Presidente sa Philippine Society of International Law, Chairman sa National Committee of Asian Laws Association, President sa Fellows on Asian Foundation, Trustee sa Southwestern Legal Foundation sa Dallas, Texas. Gipasinunggan usab isip most outstanding law practitioners sa Cebu City, most outstanding UP alumnus sa UP Alumni Association, outstanding Filipino, most outstanding alumnus sa Abiliana National High School. Ugawas ng President Sergio Osmeña, si Marcelo Fernan mo'y most outstanding Cebuano awardee. Delegado siya sa Constitutional Convention ug Dahimbong Assemblyman. Natulong ika-19 nga Chief Justice sa Philippine Supreme Court na piling senador ug Dahimbong Senate President niadtong 1995 hangtod 1999. Si Marcelo Fernan may panaw niadtong Hulyo 11, tuig 1999. Siya mo'y nag-inusarang Filipinong nahimong pangawa sa duha kasanga sa pangagamhanan, ang judicial ug legislature. Isip Chief Justice ug Senate President Marcelo Fernan. Carlos sa Subo, Subuan uli. Lima kaihawan sa siyudad sa Subo ang gipaabot nga siradaan sa Department of Medicine and Fisheries kun DBMF. Kini human wa makapasal sa standard nga gilatid sa kalagdaan sa National Meat Inspection Service. Usa ka joint meeting ang gipahigayon sa mga opisyal sa National Meat Inspection Service, DBMF, City Health Department, si Sindo ug ang mga tag-iya sa mga pribadong ihawan dinhi sa siyudad. Sa ilang evaluation nga gihimo, lima ka mga ihawan ang natino nga wa makapasal sa standard ug upat lang ang nakapasar, samtang ang ubang pribadong ihawan gihatagan og mga kondisyones aron makasunod sa standard. Matod pa ni City Veterinarian Dr. Alice Utlang nga mao'y gitan-aw sa mga ihawan ang ilang istruktura nga ilang paagi usab sa pag-ihaw ilabi na ang mga gamit ug ang kalimpyo niini. Klase na problema ang mga magtutudlo sa Dias Elementary School sa lungsod sa Cordova kay pipila ka mga lawak sa ringan gilungkab sa gidudahang gang sa mga batan-on samtang gatusan ka mga tinun-an nakadawat og libreng school supplies. Ang kasayuran ihatod ni Chris Ligan. Giguba ang mapultahan, lak, jalousy ka bintana, aron lang makasud ang gidudahang mga sakop sa gang ng mga batan-on sa malawak sa ringanan sa Dias Elementary School. Lakip sa nangawa sa dusi ka malawak sa ringanan na gilungkab mo ang ginagmayang kwarta nga gibilin sa mga magtutudlo, school supplies o gubang gamit sa pagtudlo. Gisot-suatan pa ang class record sa usas mga magtutudlo sa mga manglungkabay apan di lang nato isulti ang pangan silang grupo aron di mugara. Gituuhan nga nikat-kat sa gubaon nga bahin sa koral sa eskwelahan ang mga manglungkabay. Ang Bluetooth speaker, nilasa ko yung mga school materials nga nawagtang. So ang iyo do da mga taga-direra ni mga ano, nguhaan eh? Taga-direra dyan na sir kay diha nga kuan
Diri na sila agi kasagaran, mga cut na sila. Bisag ka na, gisira na ang kanang gate bitaw. Wala man ang gate. Kaya di, posible na, katong pagita mo, naglawan ng trabo. Samtang naguol ang mga magtutudlo sa pagpanglungkab nga nahitabo, nakuha-kuhaan kini kay dunay nihatag o libreng gamit sa eskwelahan sa gatusan nila ka mga tinulaan ng mga kabus. Si Dominador Ador ay tula uban sa iya maigsoon ang nangunay sa pagtulol sa school supplies o mga tsinilas. Mihiri pa og hangyo at pipila ka mga ginikanan kay wa mapil sa paglista ang ilang mga anak. Apan isaad si Aituna na iyang punan katungwa matagi na tinuod yun ng mga kabus. Ang presidente sa Parents Teachers Community Association sa DIAS, Freddy Bagyo, may nangulos pagpasalamat sa mga grasya na nadawat sa ilang matinunan. Giangkon sa usas mainahan na maglisod sila pagpalit sa gamit sila mga anak tungod sa kadaghan sa requirements o sa kamahal na sa presyo nini. Mahal sa kayo. Sa iyang bahin, si Ador Aituna mingon nga iya lang gipaambit ang grasyang iyang nadawat gikan sa kaitasan. Iya nagisaad siyang kagalingon na mutabang sa matinunan na pareha kaniya kaniadto nga niagis kalisod nga kahimtang. Kinisintasin kini kay akong tanaw parang mga bata. O tao na, iskwila ko, kuy bagsan. Nakaor ko tao, loy kayo, ay sinilas kini. So, moro na, kinisintasin. Duwa sa DIAS, mga tag-usap si Aituna og school supplies og mga tsinilas sa pipila ka matinunan sa lungsod sa Compostela atul sa pag-abli sa klase. Chris Ligan, CCTN News. Mga tinunan sa Tihiro National High School, subling gipasidanan sa dili pagsulod sa mga gang o bisan unsang grupo sa mga fraternity o sorority. Tabang sa barangay, dako o ikatampo, aron malikayan ang pagpang-recruit sa mga tinunan o kagubot sud sa gawas sa tunghaan, sud o gawas man sa tunghaan. Ang kasayuran ihatod ni Randy Gurion. Gipasidanan ang tanang tinunan sa elementarya o high school sa dili gyud pag-apil-apil og mga gang o grupo sa mga fraternity o sorority. Kini karon nga pormal nang gibuksan ang klase alang sa school year 2019-2020. Matod ni Loleto Tolero, principal sa Tejero National High School, nga mihimo na hinuunog lakang ang tunghaan aron dili ma-recruit ang ilang mga tinunan sa bisan unsang grupo. Nangayo gyud mi tabang sa barangay for tanod disability, especially in pamuhi sa mga bata alas 8 gis. So mga 15 to 20 minutes before 8 o'clock, nanay duha ka patrol mag-standby dito. Ang usa sa Tinago, ang usa sa Tejero. Alas 8:10 sa gabi, mamuhi ang mga tinunan sa afternoon session sa baong tunghaan. Mato ni Tolero nga kunwa ang presensya sa mga tanod sa palibot, sigurado nga daghang mga gang nga mag-atang sa mga tinunan. Giangkon ni Tolero nga bisan gani ang mga tinunan sa morning session, posibleng i-recruit sa maong grupo hinungdan nga lakip kini sa ilang bantayan. So ang buhat, alert lang yun me. Always, naamon ko yung mga pipila kang mga maistudri, lalaki. So, og mabantayan na mo, nangadili na namo isudyante, amo ginang sitahon. Kaya ang ipasangil ba na nila kay magkuha sa ilahang igsoon, ilahang manghod sa elementary niya, dili na ito. So, panita na namo. Adunay na usay gimuntar nga CCTV sud sa compound sa tunghaan nga makatabang pagmonitor sa tanang musud sa pasilidad. Maglisod hinuon ang mga outsiders sa pagsud sa tunghaan ilabi na panahon sa hapon tungod kay wa nay klase sa elementarya og dili na makapasangil nga mukuha sa ilang mga tinunan. Og aron dili mapatawag sa tunghaan og mapaubos sa counseling o intervention, giingganyo ni Tolero ang mga tinunan nga musalmot na lang sa tanang aktibidad sa mga tunghaan. Daghantag mga co-curricular, extracurricular activities gihimo sa school, like anang sports, naamatay mga clubs, mga sports clubs,
no, naatay mga boxer diri, naatay unsa na diyan, naatay tennis player. So may divert ang ilang attention ba indis nga magbarkada barkada na mga hinungdan. So ari na sila sa sports ug kani pong scouting, boy scout o girl scout dako kay tabang kay ma kuan gid ba kanang ma-emphasize diyan ang discipline sa bata. Sa pagkakaroon, aduna na mo abot sa dulan 1,300 ka mga tinunan sa high school sa Tejero. Apil na ang 482 sa afternoon session. Ang Tejero National High School, aduna usay 50 ka mga magtutudlo. Apil na ang ilang principal. Randy Gorion, CCTN News. Way problema kung imando sa Department of Education kung DepEd ang pagpahigayon o random drug testing alang sa mga tinunan sa high school. Matod ni Lolito Tolero, ang principal sa Tejero National High School, nga kiniilabi na kung maoy imando gikan sa ilang uluhang buhatan. Dugang ni Tolero nga ipatuman lang ang saktong proseso. Aron usab dili malapas ang katungod sa mga batang tinunan. Gani bisan silang mga magtutudlo gipaubos na usab sa drug testing, aron masiguro ang drug-free environment. Ang Philippine Drug Enforcement Agency o Police Regional Office 7 mo'y misugyot nga ipaubos sa drug test ang mga tinunan o ang mga magtutudlo. Ato lang ba nga kana ganing ang rights sa mga bata kanang kuan ang Japan kana bang dili unta ma kuan ganing violated ang rights sa bata niya whatever the result kanang dili mapa dili pakauwawa ng bata na dili kana ganing i-sengala na kana bang ma positive ang result mga kanang mabuli na noon dili ang result na di gyud na ipa confidential yun na. Okay, so, Gimanduan kalon ni Presidente Rodrigo Duterte nga dalion ang pagtuki sa malaod noon kabahin sa pagkabalik na sa Reserve Officers Training Course kon ROTC. Kini alang sa mga tinunan sa Senior High School sa Tibuok Nasod. Sa kibadaan ini nga suwat ngadto kang Senate President Vicente Soto III, buot sa Presidente nga madali ang pagpasar sa Senate Bill 2232. Matod sa Presidente nga ang pagpasar sa maong balaod noon kinahanglan aron mahibalik ang basic military o leadership training sa mga kabataan nga matisok usab sa ilang alipatakan ang hiyas sa pagkanasyonalismo o ang pagkabayani. Usasab kini nga gipagpangandam sa kabataan aron makatabang sa pagdepensa sa nasod panahon sa gubat o kasamok nga mahitabo. Samtang ang Mines and Geosciences Bureau na nawagan sa mga bagong napiling mga opisyal sa lokal nga kagamhanan, kasusihon ang geohazard maps nga naglatid sa mga lugar nga delikado sa pagbaha o pagdahili sa yuta aron malikayan ang katalagman. Ang kasayuran ihatod ni RV Veloso. Maayo nga balita alang sa Mines and Geosciences Bureau kun MGB7 ang padayon nga nasinati nga kainit sa Sugbo. Kinigumikan sa pag-uga sa mayuta, hinungdan nga mas gahi kini matandog sa gamay lang nga pag-uwan-uwan. Apan sa nagkaduol na sab nga panahon sa ting-uwan, nanawagan karon ang buhatan sa mga lokal nga kagamhanan. Ingon man ang mga politiko nga bagong napili nga susihon ang mga updated nga geohazard maps nga gihatag sa buhatan ngadto sa mga barangay aron mahimuan kini og mitigating measures kun plano alang sa seguridad sa lugar. Kini mao ang ni Mines and Geosciences Bureau Regional Director Efren Carido. Meron din ako ng obligation sa ito ang mga local officials. Kaya bahin sa MGB o sa DNR, maulang paghahatagin din mga mapa at isip giya para sa dahang lokal na development plans. Matod ni Carido na kinahanglang masusidaan sa mga LGU ang lugar nga posibleng agian sa dakong baha o landslide. Kini panagana sa buhatan aron dili na mausab ang insidente sa siyudad sa Naga. Local officials, hinuon na ninyo nga priority karon sa inyong programa sa pinagod sa mga bagong mga nakilig na sa inyong pagplano sa mabot ng tulog at tulog at tulog at tulog ang geosite maps may mga primary tool para
sa kalibuan. Kaya duman nga gatusan ka mga pamilya ang nawad-an og panimay og kabanay, gumikan sa kalit nga pagdahili sa yuta sa siyudad sa Naga ni adtong buwan sa Setyembre sa miaging tuig. Matod ni Carido, nga nahimo nilang sumbanan sa mas bug-at nga panawagan sa LGU ang maong hitabo. Sa pagkakaroon 100% nang nakumpleto ang pag-abli sa Pangdan River sa siyudad sa Naga, kinihuman matabunan sa mga debris, samtang padayon pa ang pagpanday sa safety wall sa barangay Tinaan, ingon man ang pagbutang sa mga drainage system aron malikayan ang susamang insidente. Bisan pa man sa tulo ka termino lang nga paglingkod sa mga opisyal nga napili, panghinaot karon sa buwatan nga mahimong prioridad niini ang pagsiguro nga luwas ang luna, ingon man ang mga mulupyo sa maong lugar. RV Veloso, CCTN, RV Veloso. Busunod! PRO 7 Miangkong Nasuliran sa Iligang Druga sa Central Visayas, nagpadayon at tangi sa itong pagbalik sa Siri 47. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Kaniadto nga wala pa kong magamit, ungkoy sakit akong tuhod, i-black down ako, akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agay ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kong blackaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot ka ang resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy herbal capsule. Ano na ang labing bago o labing epektibo ng mga produkto na makatabang sa imong problema sa panglawas? Prima ZND 8-in-1 Coffee, ginama gikan sa ampalaya, malunggay, turmeric, tongkat ali o ginseng extract. New Prima Z Herbal Supplement, ginama gikan sa citrus seeds, peel powder, malunggay, turmeric, ampalaya o capsicum. Makaayo kini sa arthritis, insomnia, hypertension, diabetes, high cholesterol, kidney problem, Alzheimer, Parkinson's, impotence, dengue, UTI o uban pang mga minor common illness. Prima ZND Herbal Liniment Oil and Prima ZND Herbal Rub, antibacterial, antifungal, antiviral, and hemostatic. Mayo usab sa sore throat, stuffy nose, back pain, ug uban pang mga sakit-sakit sa panit. Ayaw kalinti ang inyong katambayayong alang sa maayong panglawas. Prima ZND Herbal Corporation. Sa una, vitamin E jud ko. Pero sukad nag-Astax 9 ko, feeling nako, nininito akong skin og aura. Gamutay vitamins ko sa una. But with Astax 9, lagsik ko og daghan kong mabuhat in a day. Energy booster din ako ang Astax 9. Productive ko sa akong work, business, and sports. With proper diet and exercise, Astax 9 helps give the vitality and beauty you need. Para good vibes. IPI, your wellness, our passion. Mahalagang paalala, ang Astax 9 ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri na sakit. Nasunayan na, daghan ang bibilib sa kaipektibo sa Talan Hot Luscious Oil. Should binubo isip kargado, ago kayo ang lawas. Kining may itatata, andaran sa titis, ryuma. Salamat na lang kay Dunay Talan. Ako trabaho sa opisina, whole day nga mag-atubang sa computer. Resulta, may panahon nga manakit akong likod o kabaga. Naandan ako nga haplasa na ako o talan. Hayahay kaayo ang epekto. Ayos kaayo ang soothing effect sa Talan Haplasus Oil. Wagtang agriwatisan, arthritis o pagpanakit sa kalawasan sa Talan Haplasus Oil. Sa bubo sa buk niya itong 1935. Nahimong World Boxing Champion niya itong 1960, dihang iyan ni palukapa si Harold Gomes sa ikapito round. Si Flossie Lorde nag-upot sa championship belt, sud sa pito katuig.
Ang iyong record, 88 wins, 33 by knockout, 27 losses, and 2 draws. The first Asian inducted into the International and World Boxing Hall of Fame. Si Flossy Molde, namatay niya noong 1985 sa edad ng 49. Gabriel Flash Elode. Karbo sa Subo. Subuano ni... Problema sa ilegal nga druga sa Central Visayas wa pagyod hingpit nga masulbad matod sa HIPE sa Police Regional Office 7 bisan sa sunod-sunod nga anti-drug operations nga ilang gihimo hingusgan pa nila ang kampanya batok niini. Ang kasayuran ni hatod ni Arnold Bustamante. Human masakmit sa Cebu City Police Office ang kapin sa 16 milyones ka pesos nga balor sa ilegal nga druga sa tour sa 48 oras nga one-time victim operation niya tumiaging semana. Ang hepe sa Police Regional Office 7 nagtuong nga rekod pakayang problema sa ilegal nga druga sa Tibok Rehiyon. Mato ni Police Brigadier General Dibold Sinas nga ang nakuha sa kapulisan sa Sulit sa Sugbo nagpamatuod lang unsa kadaghan pa ang supply nga nagabot sa Central Visayas. Hinunakita niya nga aduna na kalahian sa naglabay nga mga buwan din binulto nga Cebu ang ilang nga makuha karon giputos na kini sa ginagmay nga mahimo lang nga mabaligya silang mga customer. Hindi pa sa buntagan ng paghapon, di ba? Imagine ka itong sa Station 11, 1.6, di ba? Tapos ang katika lang na mo, wala na siya ka ng multo-multo, ka ng ready for dispatch na siya. Gagawin ni Sinas nga ang droga si Canceloso nagipadala ng kinis sa syudad o galawigan sa Sugbo nagipaagi sa mga ro-ro vessel. Aparasuta ang middleman na sa sulod sa bilangguan na mausabong mutawag sila mga kontak sa kauluhan o sa mga gusto ng mupalit sa ilegal nga drugas. Tungon ni Gilauman nga doon ay sunod-sunod ng operation o ban ang mga personnel sa BGMP o sa PNP batok sa mga drug personalities na naa sa bilangguan pinagi sa Greyhound operation. Muna ang kinahanglan ka rin na mag-coordinate lalo na bago ang mayor na kung pwede kapin sa 2 kilo nga gituang Cebu ang nasakmit sa mga sakop sa Cebu City Police Office ngadto nga gisemana atol sa hiniusang Synchronized Enhanced Management Police Operation kon SEMPO. Arno Bustamante, CCTV News. Ugma mao ang katapusang adlaw sa usa ka buwan nga pagpuasa sa mga igsoong Muslim sa tibuok kalibutan nga mao ang Eid al-Fitr din magtapok sila sa usa ka lugar sama sa moske aron sa pag-ampo. Ang Police Regional Office 7 adunay 65 ka personnel nga mga Muslim nga sakop sa Salam Police Center o giyatagan og panahon ni Police Brigadier General Dibold Sinas nga makasalmot sa ilang relihiyosong kalihukan. Tungod niini si General Sinas mao mutapok sa maong mga Muslim PNP personnel aron mosaulog sa katapusang adlaw sa Ramadan sud sa kampo sa PRO 7. Misad ang general nga ang PRO 7 na ang moabaga sa ilang pamahaw human sa ilang kalihukan aron mabati sa mga sakop nga Muslim nga wa sila kalimti. Ug mausang alawa holiday tungod sa Eid al-Fitr. Mga environment officials tanawagan sa kanang mga mutabang sa pagpreserbar o pag-amumas kaliukupan alang sa limpyo nga hangin. Ang kasayuran ni hatod ni RV Veloso. Sa pagsaulog sa Philippine Environment Month, usa sa mga gitutukan karon sa mga opisyal sa buwatan sa kalikupan ang pagbatok sa polusyon sa hangin. Apan saya ang gipahibaw sa mga opisyal ganiyang buntag ang kahintang sa hangin dinhi sa Sugbo. Matod sa pangu sa Environment Management Bureau kon EMB 7 na maayo pa ang kondisyon sa hangin dinhi sa Sugbo. Unfortunately, we can't just only usa sa mga dako ug nakatampo sa polusyon sa hangin mao ang mga sakyanan. Matod sa mga eksperto nga base sa gipahigayon niini nga emission inventory nga ang mga kemikal ug hugaw nga gibuga sa mga tambutso sa mga sakyanan makahatag og grabe nga respiratory illness. Sa report sa EMB 7, dunay moabot sa 82% nga tampo ang hugaw nga aso sa sakyanan ingon man ang aso sa pagsunog sa mga basura. So, just have to look into the
results for Title IX para po yung mga alarm ni La Lero so you can take the next time out. Basically, the biggest contributor to mobile videos. Ana, nanawagan ang mga opisyal sa pagpatuman sa plastic ban sa mga munisipalidad alang sa mas limpyo nga palibot. So, kining pamaagi sa pag-utilize sa paggamit nato sa mga plastics, mga natumusaraan, alam black making. Kay munisipamaagi nga, doon na tayong local resource, yung natural resource na pinag-tarikana sa itong mga lugar. Una nang may patuman ang dakbayan sa Mandawi sa pagban sa plastic sa syudad. Naglaraw ang mga opisyal karon sa pakig-alayon sa mga kumpanya o mga junk shop nga mupalit sa mga basura nga mapuslan pa o mahimong simento. So many researches that have been proven that this is an effective component in making cement. So I think what our local government units and other stakeholders will like prior to its commercialization, we need to have it piloted in so many times in order for us to be more competitive. RG Veloso, CTN News. Lamdag, Ubay, ni Tatay Dodong Limsua. Ang kos o sa kabungkad ng kahoy o si Suswa magpanuko sa pagpasan eh. Nag-result siya sa pagpasan sa maong kos. Matang unod sa yung lawas mimpati sa kabungkad sa kos. Umipadayon siya sa pagsaka niya tubuntun tungod sa usah kakatuyuan. Matang higayon na mutanaw kamo sa kos. Kunaw na ang ibong daghang kaayo mga sala na napasaylo tungkol sa mungkos. Kini ang nakaabli sa ganaan sa ginarian sa Ginoo. Kini ang nagdala kanimo sa trono sa langitong amahan. Labaw sa tanan ang imong pagtutok diyan ng kros kung nanaas Isus ang imong manunugos. Way lain mas labaw pa na gugma kaysa gugma siyang gihatag alang ka na kong tanan. Maiksoon. Mokini ang atong lamdag kaunatlaw. Lamdag ka. Magkito naglangkob sa mga balita dinhi sa Sayre 47. Ako si Rafael Banyo. Ako sab si Divine Marshall Flores. Ay magkalimot na og maali de pinumduman na to sila. Pero kita na dayta. Naata media why holiday na to. Media why holiday kanunay tang trabaho ani. Og unsa may greetings kon ang mga brother Muslim na to mag inana end of Ramadan. Dili kay ko kay bawo. Assalamualaikum na lang gihapon. Ah okay. Happy Eid al-Fitr, pwede ra na? Pwede ra sa atong mga kaigsuon ng Muslim. Hantun ugma din hilang sa inyong paboritong tulumanon, Sayre 47. Usa ka tingog, usa ka katawhan.